Job 17. Mubo na lang ang akong kinabuhi, lugos na ako makaginhawa, ug padulong na ako sa lubnganan. Nakita ko ang hilabihan nga pagbugal-bugal sa mga tao kanako. Wala ako magbakak, O Diyos, busa tuohi ako. Walay lain nga makasaksi dapig kanako, kay gitakupan mo man ang ilang salabutan, aron dili sila makasabot sa katarungan. Busa ayaw ako ipabuntog kanila. Ang usa ka tawo magbudhi sa iyang mga higala tungod lamang sa kwarta, ug ang iyang mga anak maoy mag-antos tungod sa iyang binuhatan. Karon gigamit nila kining maong panultihon batok kanako. Inikabati sa mga tawo niini, muduol sila kanako ug lud-an nila ang akong nawong. Halos mabutan ako tungod sa kaguol ingon, kaniwang sa anino ang akong bukton ug paa. Nahibulong kadtong nagpakamatarong, o gitulisok nila ako nga wala kuno ako motuo sa Dios. Kadtong nagpakaputli, nag-anam pagtuo nga husto gayud sila. Apan kung silang tanan mo barog sa akong atubangan, dili ako makakaplag o bisag usa kanila nga maalamon. Nang labay na ang akong mga adlaw o nangapakyas ang akong mga laraw, nawagtang ang akong paglaom. Apan miingon sila nga ang kagabion samara sa panahon sa adlaw. Miingon sila nga hapit na moabot ang kahayag, apan ako aniya gihapon sa kangit-ngit. Ang Siol na lamang ang akong paglaom diin, matulog unta, unya ako sa dapit nga mangit-ngit. Maingon ako nga ang lubnganan mao ang akong amahan, ug ang mga wati nga mukaon kanako mao ang akong inahan, ug mga igsuong babaye. Unya, hain naman ang akong paglaom? Aduna ba? Wala na ako'y kalauman, inig adto ko na sa Siol.